Pagbalipayon uban kaniya. Pagbalipayon diha sa pagsimba sa pagdayeg sa buhing nga ngalan. Tungod kay mo na ang iyang pinakauna na tumong og tuyo nganong kitang tanan aniya sa kalibutan. Dili pa ta pagsugod sa pagdayeg pagmaya sa buhing nga Dios. Sa paghalang ng mga alam ito, ubanin ko ninyo sa pagbasa. Alihan na ito ang basahon sa Salmo. Malindog ta. Ablihin niya sa 100. Lagingon ang pulong sa Ginoo. Pagugyaw kamo na malipayon ngadto sa Ginoo, ibuok nga yuta. Alagaray ang Ginoo uban ng kalipay. Duol kamo sa iyang katubangan uban ang pag-awit. Ilhanin niyo nga ang Ginoong Diyos, siya mao ang nagbuhat kadato o kita iya. Kitang iyang katawan mga karniro sa iyang sipsibana. Sulod ngadto sa iyang mga langaan uban ang pagpasalamat. Ug ngadto sa iyang mga halaphawanan uban ang pagdayeg. Pagpasalamat ngadto kaniya dahil ka ang iyang ngalan kay ang Ginoo mao ang kaya Ginoo maayo ang iyang gugmang walay pagluban ng lungtad hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagka matinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo ako ini mga panuna na amin ato siyang ilhod. Siya gayon ang nabuhat na po. Siya ang tagiyan na to. Siya ang angay na itong tumanon. Dili na itong tumanon ang dili makapahimuon sa Ginoo na gimando sa kalibutan. Tungod kay kita, dili man taga-dirig sa kalibutan. Mao nga, atong adawa ng atong matag-usap at mga galingon. Pagpapasanon kita nga mudol sa presensya sa Dios. Diya siya ang trono sa grasya. Marayo kita kapasayuhan sa tanan natong mga kasaypanan. Sa una-una, sa pulong o sa bunga. Ang Dios ang damong tagana nga mudawat sa tanang mga katawahan nga mapagsanon o inusulong kasing-kasing nga magahangyo na ito kaniya. Pagkapangayo sa tanan nga kikinahanglan. Kayuhan sa balatian ihatag sa Diyos. Panginahanglan ihatag sa Ginoo. Kaalam ihatag sa Diyos. Labaw sa tanan ang kabaskog sa lawas. Tungod kay ang kabaskog sa lawas, mo'y atong puhunan ining kalibutan. Ang atong kusog, gabikan sa atong buhi ng Diyos. Mga tatusok na ngayon ato siya ng pag-alaybon. Tungod siya pagkamayo. Kagino di rin ang iyang gugma na walay pagluban. Nagalugtan hangtod sa kahangturan. Ato kawitod, ang kay buti-buti mo, Panginoon. Hallelujah. Thank you.
Kakalayong namin, kamay mo ngayon, kanila, palayong ka namin. Panunan, sa mga kaisa.